So sa ka. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasinga nga Ashley. Nak, Ashley, may isulti ko ni mo day. Unsa man na pa? Maglisod na ko pa eskwela ni mo, nak. Dako naman ko kining bayranan sa tuition fee ni mo sa college. Sige lang pa. Nakasabot ako nimo. Mangita ako paagi. Ha? Mag-working student ka? Gusto kong mapadayon sa akong pag-eskwela, day. Kuan, nako i-recommend ni mo. Unsa man na? Nako ipalailan ni mo ha. Kinsa man? I'm Dayo. Ashley, di ay ko. Dario, pasensya na ka ha. Mahadlok magud si Ashley nga makikita unya. Wa pa siya masuhitos tao. Nagkasabot ko. Ayaw ka balak. Wapay daw tang buhaton ni mo. Ipapatuod ako ni mo nga kasalingan ko. Andam rigid kayo kung mahimong sugar daddy ni mo. Ha? Sugar daddy? Mao na kong giingon day nga makatabang nimo. Unsa? Nagsige na og chat si Dario na ako. Oo, unsa ka, no? Padayonon ka ni nako. Mao na ni sulbat sa akong problema. Pero, bago pa man kaayo ming nagkailaw eh. Mahadlok pa man gyud ko. Wala lagi kay angin kabalakan. Buotan lagi si Dario. Hayo ka balak kagod. Na, makakita ganiglain si Dario na magmahigit ka. Day, Musugot ka na nga makikita na ko sa personal. oh sir. Ayaw kong tawag sir. Dario na lang. Sige, Dario. So, kanusa man ta makita. Murag, mahalon man kaayo ni nga restaurant. Class kaayo. Ay, si Dario. Kagwapo mo di anin niya, eh. Kung di mo lang siyang tutukan, dili mailan niyang edad. Okay ra ka? Oh, okay ra, Dario. Sige na. Mag-order na ta. So, nabusog na ka? Oh, sir. Ay, Dario. Karon, magsabot na tabahin sa akong pagsuporta nimo. Ha? Ha? 20K ang ihatag kung musugot ka nga mag-overnight mo? Uday. Uy, dako agod. O sa kagabi, Ira? Oh, Wow! O yun, sa may kitubag ni mo niya? Nisugot ka. oh. Nisugot ko nga, mahimo niyang sugar baby. Naibaw kong sayop niya akong gibuhat. Pero maning kamot ko para sa kong future. Mamahala na lang gid ko. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra ka din sa beach? Okay ra.
good. Unsa may angay na kung buhaton ani uy. Karon pa mo ko nakasuway nga nahimong sugar baby. Oh, ayaw pa sikig tutok na ko. Buhat ako noon sa'y gusto mong buhat. Ha? Gusto ko nga mag-enjoy ka. Kumusta man ka diha? Lingaw kaayo day. Gipasagdan naman ko ni Dario kon unsa akong buhaton. Og way limit sa gasto day. Wow! Maayo kay nag-enjoy ka diha. Kadit sa day ha kay gitawag na ko ni Dario. Okay ra nimo nga tupat ang matug. Okay raman. Sige. Dali. Manghigda na ta. Kadlaw na lang. Pero, wa mo gid mulihok si Dario. Natuog na bakit ka ni siya tinuod? Wa man sad maghagkok. May plano ka ni siyang buhaton ako. Natural. Lalaki gud siya. Pero, mura man sad siya ko'y plano. Kawa ba'y klaro, ani, uy. Magpiyong-piyong na lang pud ko, uy. No, diara. Unsay sud aning sobre? Akong bayad nimo. Ha? Ingon anak lang ka sayon? Nag-enjoy ra ka niya, nakakwarta pa ka? Mao gani. Easy money, di ba? True. So, padayon na nimo. Oday, padayonon gud din ako. Pila ka higayon naming nagsikik uban-uban ni Dario. Nag-enjoy ra gid kaayo ko nga kauban siya. Og feeling nako na ako'y kagawasan gyud basta siya ang akong kuyog. Unta magdugay pa niya. Ashley, undangon na nila to. Unsa? Naku importante nga agya si kaso. O mauna ni ang katapusan natong parakita. Dario. Naunsa man ko. Sukat nga, wa na may magkita ni Dario. Murag ang na kayo akong gipati. Karon ako naka-feel, ani. Ngano nagpangkita naman ko niya. In love na ka. Day, Ako pa nimo. Sultihan mo siya. Pagkikita niya. Unsa? Na in love ka na ko? o Dario. Sa tinuod lang, pangwarta ra gid ang akong tuyo. Pero kung mag-expect ka bation ko kahaw ang awa na ka. Pero di na ko makasuporta nimo, Ashley. Unsa? Nabangtrap ang akong negosyo. Mohinungdan nga niundan ko pagkikita nimo. Sultihi ko. Nakagusto ka na ako, uwa. Why di ma-in love nimo, Ashley? Buutan ka, nindot kang ikauban. Maong baka ko na kay ko kung muingon ko nga wa ko'y gibati para nimo. Dario, Pero tiguang na ko. Di na ko angay sa sama nimo. way magbuot na ko kung kinsay angay para na ako o dili. Basta kay mahal ti ka. Ug mahal sa kayo ti ka, Ashley. Day after day. Tungod sa among sitwasyon ni Dario, nagtinabangay mi. Nitrabaho ko og
Naningkamot mi nga mabalik ang amo negosyo. Ako mo kaabag niya sa tanang butang. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampong. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Ashley nga taga Cebu City. Uban din sa awit ngayong kipangayo. Awit nga Nicolahan, I won't last a day without you. Nudwa sa radyo ni Carol Marihikain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Ito silang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Ashley. Recorded by Nak, Ashley, may isulti ko ni mo day. Unsa man na pa? Maglisod na ko og paeskwela ni mo, nak. Dako lamang ko kining bayranan sa tuition fee ni mo sa college. Sige lang pa. Nakasabot ako nimo. Mangita ako paagi. Ha? Mag-working student ka? Gusto kong mapadayon sa akong pag-eskwela, day. Kuan, nako i-recommend ni mo. Unsa man na? Nako ipalailan ni mo ha. Kinsa man? I'm Dayo. Ashley, di ay ko. Dario, pasensya na ka ha. Mahadlok man gud si Ashley nga makikita o niya. Wa pa siya masuhitos tao. Nagkasabot ko. Ayaw ka balak. Wapay daw tang buhaton ni mo. Ipapatuod ako ni mo nga kasalingan ko. Andam rigid kayo kung mahimong sugar daddy ni mo. Ha? Sugar daddy? Mao na kong giingon day nga makatabang nimo. Unsa? Nagsige na og chat si Dario na ako. Oo, unsa ka, no? Padayonon ka ni nako. Mao na ni sulbat sa akong problema. Pero, bago pa man kaayo ming nagkailaw eh. Mahadlok pa man gyud ko. Wala lagi kay angin kabalakan. Buotan lagi si Dario. Ayaw ka balak kagod. Na, makakita ganiglain si Dario na magmahigit ka. Day, Musugot ka na nga makikita na ko sa personal. oh sir. Ayaw kong tawag sir. Dario na lang. Sige, Dario. So, kanusa man ta makita? Murag, mahalon man kaayo ni nga restaurant. Glass kaayo. Ay, si Dario. Kagwapo mo di anin niya, eh. Kung di mo lang siyang tutukan, dili mailan niyang edad. Okay ra ka?
Oo. Okay ra, Dario. Sige na. Mag-order na ta. So, nabusog na ka? Oh, sir. Ay, Dario. Karon, magsabot na tabahin sa akong pagsuporta nimo. Ha? Ha? 20K ang ihatag kung musugot ka nga mag-overnight mo? Uday. Uy, dako agod. O sa kagabi, Ira? Oo. Wow. O yun, sa may kitubag ni mo niya? Nisugot ka. Oo. Nisugot ko nga mahimo niyang sugar baby. Naibaw kong sayop niya akong gibuhat. Pero maning kamot ko para sa kong future. Mamahala na lang gid ko. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra ka din sa beach? Okay ra. Good. Unsa may angay na kong buhaton ani uy. Karon pa mako nakasuway nga nahimong sugar baby. Ayaw pa si Kik tutok na ko. Buhat ako noon sa'y gusto mong buhat. Ha? Gusto ko nga mag-enjoy ka. Kumusta mo ka diha? Lingaw kaayo day. Gipasagdan naman ko ni Dario kon unsa akong buhaton. Og way limit sa gasto day. Wow. Maayo kay nag-enjoy ka diha. Kadit sa day ha kay gitawag na ko ni Dario. Okay ra nimo nga tupat ang matug. Okay raman. Sige. Dali. Manghigda na ta. Kadlaw na lang. Pero, wa mo gid mulihok si Dario. Natuog na bakit ka ni siya tinuod? Wa man sad maghagkok. May plano ka ni siyang buhaton ako. Natural. Lalaki gud siya. Pero, mura man sad siya ko'y plano. Kawa ba'y klaro, ani, uy. Magpiyong-piyong na lang pud ko, uy. Diara. Unsay sud aning sobre. Akong bayad nimo. Ha? Ingon anak lang ka sayon? Nag-enjoy ra ka niya, nakakwarta pa ka? Mao gani. Easy money, di ba? True. So, padayon na nimo. Oday, padayonon gud din ako. Pila ka higayon naming nagsikik uban-uban ni Dario. Nag-enjoy ra kit kaayo ko nga kauban siya. Og feeling nako na ako'y kagawasan gyud basta siya ang akong kuyog. Unta magdugay pa niya. Ashley. Undangon na nila to. Unsa? Naku importante nga agya si kaso. O mauna ni ang katapusan natong parakita. Dario. Naunsa man ko. Sukat nga, wa na may magkita ni Dario. Murag ang na kayo akong gipati. Karon ako naka-feel, ani. Nganong nagpangkita naman ko niya. In love na ka. Day, Ako pa nimo. Sultihan nimo siya.
Pagkikita niya. Unsa? Na-in love ka na ko? O, Dario. Sa tinuod lang, pangwarta na gid ang akong tuyo. Pero kung mag-expect ka bation ko kahaw ang awa na ka. Pero di na ko makasuporta nimo, Ashley. Unsa? Nabankrupt ang akong negosyo. Mahinungdan nga niundan ko pagkikita nimo. Sultihi ko. Nakagusto ka na ako, uwa. Why di ma-in love nimo, Ashley? Buutan ka, nindot kang ikauban. Maong baka ko na kay ko kung muingon ko nga wa ko'y gibati para nimo. Dario, Pero tiguang na ko. Di na ko angay sa sama nimo. way magbuot na ko kung kinsay angay para na ako o dili. Basta kay mahal ti ka. Ug mahal sa kayo ti ka, Ashley. Day after day. Tungod sa among sitwasyon ni Dario, nagtinabangay mi. Nitrabaho ko og naningkamot mi nga mabalik ang among negosyo. Ako mo'y kaabag niya sa tanang butang. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampong. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagay ni Ashley nga taga Cebu City. Uban din sa awit ngayon kipangayo. Awit nga Nicolahan, I won't last a day without you. Nudwa sa radyo ni Carol Marie Cain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Ito silang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Muganing sa kababay nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasangan nga Miriam. Nya ikwarta mo, oh. Nak, bago pa man ka naghatag og para konsumo nako. Para unsa man ning gihatag nimo nako karon? Para palit na si mo mga gusto, ma. Wa naman ko ko'y paliton, nak. Palit ka mga skincare ni mo. Mga pagwapa, makeup. Wa na ko magkinahanglan, ana. Ni ara ko kusbay permi. Di mo gawas ka. Ha? Ma, laag sa duwi. Pangita og lingaw. Pangitag uyab. Nak, Sakto imong anak na uy. Pangita nag-uyab nimo. dili na ko ana, uy. Tiguwang na gud ta. Tiguang na ka? O natagam lang yun ko? Di na lang ta magiskot, ana. Okay na ako nga wa ng butanga. Basta malipayon lang ang akong anak, okay na ko. Ma, na ako isulti ni mo. Unsa man, anak? Na ako iyab. Oh, Og ako niya siya ipalaila ni mo, ma. Ma, si Ramon. Han, akong mama. Ay, Celine, mag-istorya ra gud una ta. Tana sa likod.
Unsay problema, ma? Nanguta na kag unsay problema? Nak, tiguang na ang imong uyab. Kaita naman to nako. Ma, gituyo na ko pilig lalaki ngayon anang idara. Kay mga mature nang mo handle sa relasyon. Dili sama sa ko mga nauyab sa unang way mga buot. Ma, please. Ikaw rin expect na ako masabot na ako. O sige. Kung unsay makalipay ni mo nak, suportahan ti ka. Salamat, ma. Tuod, ma. Ani lang una si stay sa bahay, ha? For pila ka days. Okay ra? Ha? Salamat kayo sa pag-welcome nako. Ma, O unsay ma? Magmama ka nako? dili mo kuan. Mamba. Mamuntang ako itawag nimo. Dili ko maestra. Ma, Sorry nak. kinahanglan nga magkasinabot gid mong duha. Kaya na ako lakaw sunod adlaw. Mawa ko for 3 days. O niya, si Ramon. Dini lang una na siya, ma. Uy, na siya mauli kung mabalik na ko. Nak. Kalagot ba yaani, uy? Nga nakibilin pa manisilin ng tawhana din, eh? Dili ko komportable. Ay, O unsa naman sa danga ma, ha? Ikaw mangita yung kagbikil, no? mahal. Unsa? Maunta na'y akong gustong isulti nimo. Mahal. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw pag binuang og ingon ana, ha? Palihog lang. Ayaw pa sakiti ang akong anak. Mahal pagyapon ti ka. Mahal? Sa pagbiya pa lang nimo, maoy rason nimo nga nakidbuwag ka kay dili na ko nimo mahal. Grabe ka sakit imong gibuhat na ako, Ramon. Miriam, Huwag ko kasabot nga nung sa kadaghang lalaki nga magustuhan sa akong anak. Ikaw pagyod. Maong palihog lang. Ayaw na kong samuka, Ramon. Unsa man ginaani mo, Ramon. Nganong hangtod karon, apektado man gihapon ko nimo. Mahal gihapon ti ka. Pero dili na pwede. Dili ko gustong masakitan ang akong anak. Kumusta man ka diha, ma? Okay naman ko, nak. Ikaw, Brag, ma-extend pagit ko pila ka adlaw diri, mada. mao ba? Okay rin mo diha ni Ramon? Okay na, nak. Wasan mi mahimo. Trabaho man ang gianha nimo. Basta kung makauli na ka, uli na dayon, ha? Oo, ma. kao na. Nilutuan di ka sa imong paborito. Ramon, di ba giing na naman ti ka? Naibaw ko. Pero may mubag. Samtang wa pa si Silin. Hatagan sa ko nimo higayon nga mamawi nimo. Dili ko makigbalik. Ramon, Please, Miriam. Nangitagit kang sakit sa bubughan? day, Nagka-recover na ka sa kasakit sa pagbiya niya nimo. Kaya karon, nasa katabot ka nga hatagan nimo sa chance ka pasakitan kag usap. day. Gimingaw na pud kaayo ko ni Ramon. O bisag karon lang. Hatagan ako akong kaugalingon og chance nga malipay og usap. Bisan og sa mubong higayon lang. Day Miriam. Maoron ang akong gisigihag paminaw sa una. Kay nilaom ko nga mobalik ka nako. Pasaylo ako. Ikaw na karon mo ay naghatag og kalipay sa akong anak.
Maungwa ko mahimo kundi pasayloon ka. Miriam, unsa ka kung... Ramon, Miriam, nganong nag-anam paduol na ako, Ramon? unsa ka kung... Kita na lang pag-usap. Unsa? Mahal kaayo ti ka, Miriam. Mahal pa kaayo ti ka. Miriam, Ramon. Ginoo ko. Unsa man nga tong gibuhat, Ramon? Dili ko pasayloon sa kong anak kung mahibaw siyang tunay na hitabo na to. relax lang, okay? Dili madag-relax, Ramon. Nakasa ko sa akong anak. Kalma lang lagi. Ginoo ko. Nauli na si Celine. Masuot ko ha! Hala, wala ba ko makapanglahak? Unsa? Hi, ma! Celine anak. Unsa ni? Unsay pati pasabot ani? Nak, ayaw paglagot na ako, please. Paminawas ako. Pasabton ti ka nga na ingon ani, nak. Paminawa ko, nak. Miriam, Ayaw ko gigapa, Ramon. Nakasaha ko sa akong anak. So, naano ginahitabo ninyo? oh, Ramon, unsa ba? Yes! oh, Mission accomplished! Ha? Ma, planado ni na akong tanan. Nagpakaroon ingnon mi nga, uyab mi ni Ramon para masugot ka nga mas tiisa sa dinis bay. O bianta mong duha para makalugar mo. Unsay? Ma, kay bao ko nga si Ramon imong first o greatest love. Mao gipangitagid ako siya. Og sakto kayo kay ulit akong guwang pagitahon siya. Kay sige siya pangita nimo. Mao ako'y nangita og paagi nga magpalik mong duha. Celine. So, kanas ang kasal? You mean now, kiss the bride? mahal kay ti ka, Miriam. Mahal sad kaayo ti ka, Ramon. Maybe this year, maybe next year. Sa kadugay na sa panahon, wa ko magdahom nga si Ramon di ay gihapon ang akong makadayon ug makauban hangtod sa hangtod. Og karon, malipayon kaayo ming duha. Kay nasumpayan na gid intahon ang naputol na mong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagin ni Miriam nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagkuhan. Maybe this year. Maybe I'm confessing. Ang mong kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marie Cain. Gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalak, mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Day, Landy. Naabay ng regards ni mo, Day. Kinsa man day? Si Danny. Kinsa man na, uy?
Ay kana kung lalaki nga magpalitan og sudan dinhi. Aw, kana di ay? Hi, Lindy. Uy, Dan, ikaw man gud di ay. Ako, Unsa mong paliton? hatagi lang kong isda og utan, Lin. Okay, Dan. Kadiyot kayo, ha? Di ara, Dan, oh. Salamat, Lin, ha? Pwede ko mga ayos imong number, Lin? Nga naman? Kwan, para mandam ni mo ang sudan nga akong paliton. Sayang, magdali mood ko. Mong atagin ko sa imong number. Oh, okay, sige. Muna ko number, oh. Ay, salamat. Nakarelax na gud yung taon ko. Kapoy rong adlaw da. Dekang customer. Kisa man inanawag. Number naman ni. Hello? Kumusta, Lin? Kinsa ni? Gabi ha. Huwag ikaw makailan ako. Si Danny ni, ay. Uy, Dan, ikaw man gud ni. Ako'y taon. Nanawag man lagi ka. Nawag lang. Gusto lang kong magkabati sa butingog. Atik sa daay. Lagi. Lin, ugma pa Domingo man. Huwag mo may trabaho. Pwede mo na orita? Asa masad naman ni Roy? Mangita lang tag. Kasuroyan. Kanang dili kay layo din di ba sa toa. Kana kung okay lang nimo. Okay ra. Aron sa malingaw ko kay kapoy sigig trabaho, oy. Maugid. So, ako ka nga na unong masimong trabaho, ana? Sige, Dan. Magpaabot ko. Salamat, Lin, ha, nga nisugot ka nga mong laag ta. Nalipay sab ko nga nainang hagad na akong laag. Kay kapoy kay kus trabaho, oy. Maugid. Di lalim, uy, nga musigi lang kag trabaho. Walingaw-lingaw. Maolagi. Atatas unahan na. Mamalit ako atong makaon. Pag ako man, mangita taga atong kalikuran. Unsa man, Lin? Nabusog ka sa tong gikaon? Busog kaayo. Lin, mangutan na ako ba? Unsa man? Na kayo uyob? Ha? Wa, oy. Sure? O lagi. Kung may uyab pa ko, di gud mahitabo nga mukuyog ko nimo ron. Bitaw. Nga sa ato ba, pwede di ko manguyab ni mo. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Pwede, Lin. Kukuan, Dan. Kasi makaingon ka nga, mapahimuslano na kay ko. Ang tinuod, Lin, dugay naman kung nakagusto ni mo. Pero wala ko'y time sa pagsultinik. Karon pa yun. May chance ka ko, Lindy? Dili man hinuon kalisod kog maon. Kay buotan man ka. Unsay buot ni mong ipasabot, Lin? Ako na kang gisugot. Tinuod? O lagi. Uyab na ta. Ay, salamat kayo, Lindy. Oh, I love you. I love you too, Danny. Ikaw ha? Hilom-hilom ra ka ha? Unya, uyab na demo ni Danny? Ako na lang siya gisugot dahi, uy. Gaan man sagud ang akong buot niya. O, hinuon. Butan naman sa nas Danny. Maayo lagi unta kung dili siya mausab, day. Lindy. Dan, kadiyot sa... Mahadlo ko. Unsa may kadlukan ni mo? Mamabtuso niya ako. Ay, kadlok. Kaya di bitaw ko na ako pasagdan kung pananglit mamagtus ka. Bantay, ha? O lagi. Promise na ako ni mo. Lindy. Danny. Kuya.
Nahitabo ninyo ni Danny? O, day. Hala ka. Unya, saan naman lang kung mamabtos ka? Naingon man siya, day nga. Dili ko niya pasagdan kung pananglit mamabdos ko. Oh, maayo hinuon. Hala, wa naman ko regla. Dili ra ba ko ingon ini, ida? Magpalit ko pregnancy test, be. Aron ako ning maklaro. Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Maayo noon kay may umaabot na di ko anak. Ano sa may plano ni mo, Ron? Mangita ko gatong kapuyan day. Kay magtipo na lang ta. Nya, okay ra ka ining atong gipuyan, Lin? Okay ra dong, uy. Indot naman sad, bisan gamay. Magyud. Kuya ginoon gabi. Mamalit sa atong panginahanglan nun din. Day, basig sa sunod adlaw ba ko mauli din sa ato, ha? Nga naman dong. Naipatrabaho nga kong boss sa laing dapit. Madugay-dugay gid ko dito. Oh, sige dong. Amping dito. Hapit naman usa ka semana ang nakalabay. Sukad paglarka ni Danny. Og hangtod karon, wa pagit siya mauli. Wa si signal yung cellphone. Magsusi ko sa lang opisina, bi. Tuwa man si Danny siyang asawa. Ha? Asawa? Oh. Nanangit to siya nga mapauli sa iyang pamilya. Kay dugay na kito nga wa makapauli sa ila. Nagsige na to panawag ang iyang asawa din he. Ginoo ko. Minyo na is Danny. Ayok ka! Ayok ka! Salbayas kang dako! Minyo ka man di ay! Ganun mo ba nagkibuhat na ako? Ganun mo kong giilad, ha? Wate ka ilara! Siwa ilara! Dili ba niniilad mo gibuhat na ako nga minyo ka? O niya imo kong ipabagdusan? Ay, gugbal ko ni mo, hindi. Ano ba gusto mo ko ini, ha? Ang sabay ako kaugmaon, di mo nga may pamilya naman, day ka. Ako lang bahin na akong oras. Eh, sa bahin mo nga, ako kang biyaan kay mahal ko ka. Kung may umaabot na sa tang anak. Danny! Kung minsan ang takbo ng Sakit ang nahitabo na ako. Pero kinahanglan nga akong dawaton nga nahimo kong inahan apan dili asawa. Dinhin na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Lindy nga taga Tulil City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagkulahan gulong ng pala. Ang mga kaagi gibuhatan no sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga suking di paminaw. Kinasingtasing ko gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jonathan. Mabtos ko. Og mao ni ang rason nga magkigbuwag ko nimo. Kinsay man? Si Mike. Mike? Nga tiil ninyo? Oh, Jonathan. Saus. Sige, mugto ko eh. Takka magbabae ba yun eh? Tagan magag maila-ila. Pareho sa na. Kinsa? Kanao. Kanang naginusara na ba? Ano ah? Oh. Ah. Uy, na. Uy, nigawas man. Sundan ako bay. Ha? Miss? Hi, miss. Okay na ka? Tubig oh. Thank you, ha. Dili gyud ko anad mo inom gud. Unya, ganong inuman ka? Doon nalay problema sa bahay. Ako din si Jonathan. Ikaw? Kyra, manguyab ka na ko? Kana kong way masuko. Tao-tao naman sa tanang sige kuyog. Huwag kang kunon ako. Nakagusto na ko nimo. Kung imo na kong sugton, isaan na ako. Dili tagi ka pasakitan. Ang tinuod, Jonathan. Nakagusto na sa ko nimo. Oh. Pero, dili ko sure kung makakumbita bagit ko nimo. Na ako'y obligasyon sa amo, good. Nganom de. Magtinabangay lang gud ta. Kaya raandam ko nga musabot o mudawat sa imong sitwasyon. Hatagi lang ko chance. Sige, good. Oo na. Gisugot na tika. Yes. Thank you. Isaan ako. Dili tagid ka pasakitan. Mag-ipunta? Total, naa naman ta sa saktong edad. Nya, na kay trabaho. Ako naasab ko. Oh, sige. Pwede rasad. Noon sa man ka? Anong, wa man naman duwing ng naong nimo. Nagunaw na ako good kon. Unsaon pag-igo sa akong sweldo ron. Unya, muhatag pa ko sa akong igsuon nga nag-eskwela. Langga, nganong permi naman lang ikaw mo maproblema ana. Langka, nisaad ko nilang mama ug papa nga mutabang ko pa eskwela sa akong manghod. Bisan pa og maglain ako og puyo. Okay naman ang butabang ka. Pero dili masad maayo nga himuon nimo obligasyon ka ng butanga kay in the first place, dili maka-obligado. Langka, Okay niyo. Gamita lasan eh. ha? Sure ka? Unya, ikaw? Ayaw kabalakan ako. Kaya ran ako pangitaan og paagi. Salamat lang ga, ha? Hoy, kaso lang ga. Pero, unta, i-consider na nimo imong kaugalingon sunod. Ha? Ilan na kakatuig nga nanarbaho pero hangtod karon. Huwag yapon kay savings. Dili man gud pirmi nga naatay trabaho. Simba ko oro eh. Simba ko lang. Manaktak ang imong kumpanya o baka ang ako ang kumpanya nga gitrabahoan. Salamat lang ga. Sige lang. Makigistorya ko nilang mama bahin, ani. Wag ubuganin ng Rildo.
Nya, maghuwam ka kwarta. Sige na, baby. Ilisan lagi na ako sunod sweldo. Ay, unsan mo ka ba, uy? Sa una, di mo nang takay ng ana. Pero, migo ko ta. Sige, pamamanta ka. Pero siguro, lista naman nagsweldo ha, kay nakasukoy gamitan na. Pila man imong huwaman. Ni-file o bankruptcy ang among company. O gainan mintanan sa among supervisor nga papangitao na lang miglaing trabaho. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Unya, unsa man na nimo? Oh, mangitag laing trabaho. Kumusta? Huwag yapay ayo. Bisag asa na lang ko nang apply pero underqualified ko. Mao ba? Sige lang eh. Ay kabala ka. Makakita ra lagi kag lain. Salig lang si Ginoo. Maayo! Maayo! Oh, Oh, na, ang landlady maron. wa na. Maningil na ron. Ha? O di mo mabayar eh. Di ba mihatag man ko nimo og advance? Ako nang gihuwaman kay gipadahan akong nilang mamagod. Nagsalig man ko nga na pa ko'y madawat nga last pay. Nyawa naman di ay. Kaira. Langga, sorry kayo. Nagabot-abot lang gid ang malas ron. Ikaw na. Nahilom na. Sige lang. Nakahuamay noon ko sa kong kauban. Kanala akong ibayad. Salamat lang ga. Salamat kayo sa pagsabot. Unsa, bay? Nangita ka part-time job? O bay, Nga naman. Ikuangan pa di kasi mo suldo. kinahanglan ko ba yun eh? O pa man kung makakita og trabaho gud si Kaira gud? Ha? Unya. Imong sauon ang tanan? Apil ang obligasyon niya sa iyang pamilya? Bay, Iya plabi ba? Uy. Dili sa tanang higayon, sulbaro nimo yung problema. Basin, maura niya na hinungdan niya. Magkabuwag mo tungkol kay napuno na ka. bay Edward. Nagakitabaho? Oh, mayo gani kinadawat ayon ko sa call center. Dili hinoon kayo dako og sweldo pero maayo na lang kaysa wa. Oo, sakto ginalangga. Nya kanon sa mga magsugod. Sapatos para nako? O langga, para imo na. Tempa. Pero usa pa mga kakabuan, di ba? Oo. Unya kay naa may nagpautang og sapatos nga kauban namo. Nya pwede raman sa kuno 3 gifts. Mautong ni kuha ko para nimo. Maayo na lang ni makabawi ko nimo sa tanan nimong natabang nako. Kamay ra gani ni kumpara sa mga natabang nimo nako langga. Langga, okay naman good. No, makuha ka na sa imong sweldo niya na tungod din eh. Ayaw na gunahon na alang ka. Pasagdi lang ko nga makabawi nimo. Okay, sige. Salamat ini ha. Wow! Bag-og sapatos na. Murag, nakakaahon na tayo ngayon ha. Si Kaira ini ba yun eh? Ha? Yang gihatag na ako. Uy, mau ba bay? Oh, Namawi na eh. gusto ko na siyang mamawi sa tanang natabang na ako niya. Dako rin siya sweldo ron bay. Mahal naman din sapatos oh. Ambot. Di man siya musulti na ako. Ang iyarang gisulti na ako nga dili man kuno ingon na kadako ang iyang sweldo. Aba, sina sponsor. Joke na bay. Ba Edward. Basig na sponsor.
Di naman hinamawa sa kung nahon ang gisulti ni Edward. Iyapag na ko. Nag-overthink na him nahon ko ini. Ay pag i-surprise visit na ako si Kyra sa ilang trabahoan. Pabuton lang ako nga magawas siya sa building. Tinggawas na maron nila. Nana siya. Oh. Kinsa man ang iyang kuyog. Murag mature naman ang lalaki. Sure ka nga, ihatod ko ni mo sa amo? Oh, lagi. Wala sila makakita na ako. Okay, sige. Asa man mo party mo sa kinan? Oh. Kinahanglan maguna ako sa among bahay. Magdali ko pa uli. Magduha naman ka oras so kad nga naabot ko din sa bahay. Pero hangtod karon. Wa pa magyapon sila maabot. Lain ang kung halahon na da. Bitaw ka na ko sa Kyra pe. Kano kang wa pa mo gid siya. Saan namang orasa? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Dili makontak. Your call later. Sila na ron. Kisa mo ito nagkatod mo? Ah, kato. Amo tong TL. Saman, uyab to ni mo? Ha? Uya ba? Anong dugay mo ka na uli? Ah, kuan. Nanghagad bang gud siya og Kung siya yung gihagad ni mo? time para good? Naunsa man ka? Naibaw na kay ko sa mga lihok ka ng klasiha sa tao, Kyra. Ilabi na to nga may edad na. Gidudahan ba ko nimo? Nga naman. Doon na ba kayo angay dudahan? Jonathan, Basig na agyod. Nagpahatod ko ka din is bay. Aun sa man. Minyo na ba ito tawhana? O misugot ka nga mahimong kabit? Ilan man sa niya ihatag ni mo? Tingalig ba itong imong palit sa mga material ng mga butang tungod kay doon ay maghatagan ni mo? O ba ito tawhana? bisag nagdako ming dili hayahaya nga mong kinabuhi. Pero wa mitudlo isa akong gidikanan nga mangitag kwarta sa hugaw nga pamaagi. Sa pila na to katuig, ni kausawa mahimong away na to ang selos. Pero karon, all this time nagtuo kog dako imong pagsalig nako, Jonathan. Pero mabaw ka man ay kaayog pangutok. Nagdugay mi tungod kinang hagad og kaon among TL namo. Daghan mi, dili kay ako lang. Og na timing lang nga kami ra imong nakita. Tungod kay ako ang pinakalayo og bay sa tanang mga kauban ako sa trabaho. Nga iyang gihatod human mi niya gilibre kaon. Karon kung nagduda kas tanan akong gipanulti, pwede ka mo ato sa mga trabahoan. Og pangutanon nimo sila. Kyra. O kung may bawaan nimo nga wa gyud ko mamakak nimo, magbuwag ta, Jonathan. Kay dili ko gusto nga dudahan ko nimo bisag wa kay igong ebidensya. Kyra. Sorry na. Wala ko mag-expect nga masulti to nimo na ako kanina. Sayop kita na ako. Dili ko pareha sa imong ex, Jonathan. Nagtarong ko sa kong pagkababae. Ibaw ko. Sorry na. Love lagi di ka. Nadlok lang ko nga mawahag ka na ako. Love man sa ka. O bisag ka usa, wa ginabusod sa kong hunahuna tanang gipasangil nimo na ako. Sorry na. Pasaylo ako lang ka. Isaad ako. Dili na mausap. Angay lang. Kay kung usbon pagani to nimo, dili na gyud ko magduha-duhag pakigbuwag nimo.
Kaira. Lisod ning may trauma ka sa imong kaghapon. Kay bisag nagtinarong ang imong partner karon. Dili kalikayan nga imong madudahan. May na lang gani kay gipasaylo pa ko ni Kaira sa ako mga dili maayong nasulti niya. Na-realize po nako nga angay lang nga mosalig ka sa imong partner. Kaysa magkabuwag mo tungod lang sa silos nga way basihan. Gipractice gyud nako nga mas patasan pa nako ang akong pagsalig kontra sa akong mga pagduda. Mao nga karon niya. Minyo nami o may usa na ka anak. Dinay na lang kutob og daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Jonathan nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, A Smile in Your Heart. Kaagi gibuhatan mo doha sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulimanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.